Di lang ka arte mga bayot, makakaon kag sinugba oy. Sama ni mga bayot, wala ko'y bagol diri mga bayot, wa may abuhan ring yuta mga bayot, no wala may diri mga bayot kahoy mga bayot, pero nakasugba ko dinhi og mga talong, atsal, napigyoy atsal mga bayot nga sama sa ilang ilong katas ah. Mo na iya kung gikaingon ninyo kaniadto mga bayot. Mailang ka mo lantaw-lantaw maniidra mga bayot, ug unsay angay nimong luto-lutoon dinhi sa ilang panimalay mga bayot. Di ka mapas mo oy. Pero makahuna-huna ko mga bayot, magkatawa na lang man ko sa akong sitwasyon mga bayot kay kaniadto mga bayot atong bata-bata pa ko mga bayot, atong gikaingon nila mga bayot, mga disi-disi pa ko mga bayot. Nakoy best friend ba kaniadto mga bayot sa high school mga bayot. Ako gyud gi-share niya nga di ko gusto og mominyo ko og taga diri ra gyud pod ba taga Pilipinas. Gawa sa di ko mahalin og Pinoy kay gahapa ni daan akong ilong og napay kolor na tong murag kopras nga kahandos. Di ko gusto mga bayot ug unsay ako ang natagamtaman kaniadto sa bata pa ko mga bayot, matagamtaman sa akong anak pohon ba. Hinuon mga bayot, wala ko mahayi ang akong kagahapon mga bayot kay ug nay kagahapon mga bayot naman poy karon. Wala ko sisiha nga ako ang mga ginikanan kaniadto mga bayot kay wala pod sila mga bayot, wa man pod ang iyong silingan karon. Unya bisag ginato mi kapobrehon kaniadto mga bayot, murag lipay-lipay pod mga bayot ba. Kana laging color sa bagol kaniadto mga bayot mo nay color sa silingan ay. Unya kaniadto mga bayot, ang akong pagkabata gyud mga bayot, murag nakamata gyud ko mga bayot sa mga tarbahaon bot sa pamanimalay mga bayot og kabukiran. Mao na ang anang pagka high school na ako mga bayot kay nakakatuon ako mga bayot na nako paminsa ra to mga bayot pa nakaingon jud ko sa ako ang best friend mga bayot nga muswag-uswag jud ko og dili parihan ako og color. Pero anang hinuswag na ko anang kulihiyo-kulihiyo mga bayot na usab ang desisyon ako sa akong kinabuhi kay lagi na ka eskwela na akong kulihiyo mga bayot. Murag kampante na yung silingan ba mga bayot nga dili gyud mapariha ang ako ang naagian kaniadto og makaanak man galing ang ako ang atres. Pero may nga ikaulaw ng mga trabahuan ng inana mga bayot kung may kan kay disente man ang trabaho kwarta man gihapon ni nagkahuman. Pero di lang gyud ko gusto mga bayot nga mag-abot ng singot sipon og luha ng akong anak pohon ba. Lahi-lahi man putag mga pangandoy sa kinabuhi mga bayot. Mo gyud puto ako ang mindset kaniadto ba. Mo nang nangkamot ang yung silingan og makatungtungan ng kulihiyo-kulihiyo oy. Ana pagtungtong na ko kulihiyo mga bayot, nalimtan na nako ang manghantok og Amerikano. Gumikan kay uso man to kaniadto mga bayot nga himuon ragyaya mga bayot. Kana bang mga silingan bitaw mga bayot bisag sugoon na gani og kape ng asawa mga bayot. Ingnon naman gidayon og himuon kag ulipon. Mo na nakaingon kusong ko galingon adi pwede mga bayot maghunong tana tong mga pangandoy. Magtinarong na lang og eskwela aron dili makapamuho ang akuang anak pohon. Onya nakatungtong man kog sikihor kaniadto mga bayot, no daghan man kang turista mga bayot nya ilang mga asawa gahapa ng ilong mga bayot, ang kulor di gatas ng kulor mga bayot, pero ang anak mga bayot ikaiwag man. Aw didto na ko gipadayon ng ako ang mga pangandoy. Nga bisag dulom dani ako ang mga kapanitan mga bayot gahapa ang akong ilong mga bayot, makaanak na ko ikaiwag pud mga bayot og taas-taas og ilong ba mo nang hiningon ko sa akong kagalingon aw. Og di man gani ta mahalin aning nanggayhapa dinhi nga mga Pinoy po didto ta moswag atong ikakuhit. Pero ako intensyon mga bayot nga diri sa planetang akong natungtungan ang akong mabana. Gumikan kay wa pa ko kabalo sa panahon mga bayot ug unsay ihatag na ako nga lalaki mga bayot no kay wa pa man pud ko gasulod-sulod kaniadto og mga dating site mga bayot. Facebook ra man ako ang natagbuan nga application kaniadto Pero anang duha ka tuig gikan sa akong pagsuot anang itong mga tuga mga bayot didto na nako natagbuan din ng mga bayot ang ako ang future. Oh, nanatay future ani. Wala ko ni gipangita mga bayot sa mga site mga bayot no. Kusa ning lakihang gipaila-ila sa ako ang magulang. Mo nang didto gyud nasayran mga bayot. Kung unsay plano nako sa kinabuhi kaniadto mga bayot na usab pagkahuman mga bayot na plano gyud mga bayot ug mo na ni karon. Nakaingon kog hayahay kaning maminyo mga bayot. Jesus kaniadto mangulingay ko mga bayot karon diri mga bayot manugbaay ra man gihapon kog talong mga bayot nagkapasok-pasok ang yung silingan. Nakaingon kog prinsesa ug makaminyog foreigner. Yating imagination ra man ito tanan. Hinuon mga bayot patsada na lang po ni akong pagsugba-sugbad dinhi mga bayot kay dili bago lang ako ang sugba-sugbad dinhi mga bayot. Di na po masunog ang nawong siyon silingan nga sunog na daan ug mamuo ba. Unya, maskin pagtig na ta dinhi mga bayot o asawa-asawa o yaya na ta sa tong anak dinhi mga bayot. Diri na ko nasayran mga bayot nga. Dili lang dayang talong pwede sugbaon, pwede pa ning atsal mga bayot ta sugba-sugbaon dinhi mga bayot bisag walay uling-uling. Kaingon man ko kaniadto mga bayot ug kani mga lamasa ilamas-lamas ra niyo magtulag isda. Bita-bita mga bayot, kaning akong pagminyo-minyo aning tag-as ug ilong og balhibon. Wa na gid na ako natagbuan mga piksi sa kahayupan. Pero diri na ko nasayran mga bayot ang door to door delivery. Nakaingon mo kaniadto mga bayot og sa mga item o sa mga package na mahitabo mga bayot. Hinuong ako na gyud mismo mga bayot ang naka-experience ana. Pero di na ako masisi ang akong kapika sa ilong mga bayot. Gumikan kay gwapa man ko sa iyang kalimutaw. Mailog unya iyang silingan mga bayot na. Di na niya sa katilawan ning akong gisugba-sugba pohon. Bita-bita mga bayot ay kaniadto ra na mga bayot atong bagong tugpa pa ko dinhi mga bayot atong buntit-buntit pa ko mga bayot ba. Ug naman gani mulantaw na ko kaniadto mga bayot iyang tutukan. Pero nausab ang desisyon sa iyang unahuna mga bayot atong nakaulig gyud mig Pilipinas ba. Pero nagpagutan na pa siya mga bayot kay kanang tabian po ninyong silingan mga bayot. Kawa mo ko'y katabi-tabi kaniadto diri mga bayot. Nay, manghinlog swimming pool ba mga bayot. Nangutanan ako kaniadto og tagatsa na imong bana mga bayot. Dito magtubag man po na ako mga bayot. Pag abot sa kwarto mga bayot. Kaya pangutanan ako mga bayot. Og kinsa to imong kaistorya. Dito na ako gisaysayang tanan mga bayot nga dili pariha ang inyong babaye dito sa inyo ang babaye namo dinhi. Sugad na to mga bayot aw. Dili na ko hiniktan mga bayot. Oy, kaniadto ang inyong silingan mga bayot. Na ingon ko og manok nga itariay oy.
Ug naa man gani tangkal mga bayot, kinahanglang siradaan mga bayot aron di magsabong ug di makabuhi. Ug sa hayopan palagi mga bayot, dili patasaan mga bayot kay makaabot unya ana ang mais anang silingan. Ang among kaminyon kaniadto mga bayot atong pormero pa namang mga bayot daghan kay glamas mga bayot. Humot kayo sa kuwang mga kagopa dinhi mga bayot kay istorya man puni ako ang kapika sa ilong mga bayot, pero atong ikaduha na akong uli sa Pilipinas mga bayot, nakaingon ko mga bayot og mubuor gihapon ako ang tigway ba? Maayo mga bayot kay nausab siya mga bayot, murag taas-taas ta ang PC nga iyang gipalit. Layo na kay tigway yung silingan, pero mao lagay na nati kanunay dala. Pero bahin-bahin po na nang gikaingon nila kaniadto mga bayot, kanang mindset kaniadto mga bayot nga himo nakagyaya mga bayot, himo nakagulipon ortig mga bayot. Depende gid po na sa sitwasyon mga bayot. Klaro pagka-istorya mga bayot, kanang akong kapika sa ilong mga bayot ug usay ganahan akong kalanon mga bayot, mo provide gyud na siya. Og gihilantan ka sakit ninyong silingan mga bayot, di ka barog mga bayot, kamatyon na mga bayot, hatunulan suganan niyag tambal o tiya. Ipa-check up pa gani og magkinaunsa. Bahin pug suluton mga bayot kaninyong silingan mga bayot, mas magaguyot ng nawong mga bayot og naay mga dili pa angay ilabay ng mga sanina mga bayot, gamiton pag yun ako. Dili materialistic inyong silingan mga bayot, murag gihapong lami kay akong gisuot mga bayot, murag magyapon ni porma sa akong nawong. Pero bahin og kanang kasikas diri sa panimalay mga bayot, ako ginitanan mga bayot kay malisod pud ako ang sugo nang ako ugangan mga bayot nga. Gasangkiw naman pud galakaw niya kani ako mga kagupa mga bayot, ang hita mo pug 25 tapos og unsay ipalit og ibutang sa lamesa. Ang akong pangandoy kaniadto mga bayot nga makaana ko gwapa-gwapa mga bayot natupad. Aw kay pilingon man naalaan og yaya.